Psalm 119, verse 59. Ato na to, 59 and 60. English na sa ikaduha. "I thought on my ways and turned my feet unto thy testimonies. I made haste and delayed not to keep thy commandments." Bisaya. "Akong gihunahuna ang akong mga dalan o gipaliso ang akong mga tiil ngadto sa imong mga pagpamatuod. Ako midali o wala milangan sa pagbantay sa imong kasuguan." So my message tonight is very simple, and the message is very simple: how to get right with God. Kitang tanan may mga panahon mag-backslide ta gamay, hopefully dili dako. But we all go through times where we backslide a little bit. And I want to talk to you very simply how to get right with God. What they unsaon pagmatarong uban sa Dios? Ito ba? Unsaon pagmatarong uban sa Dios? Kung maglayo ka gikan sa Dios, how do you get back? How do you get right with God? Again, like kung ikaw mag-joke-joke, sometimes mong pastor magwali, how to get right with God after that happens? And how to get right with God. Very simple message. Mag-ampo na ta. Dayon ko mo makalingkod karon hapon. Heavenly Father, would you please bless the simple message? Very simple message. But Lord, I believe it'll help our church tonight. I believe it'll help each of us if we'll allow it. Holy Spirit of God, would you fill me with your Spirit right now? Would you guide me? Lord, would you turn someone back towards you? Would you help us to turn our feet towards you? Help us to make haste. Lord, I pray, God, you fill me with your Spirit right now. Empower me, God. Please work in our hearts. Speak to the hearts as I speak to their ears. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede kong maglingkod. Simple kaayo mensahe karong gabi. I want to talk to you about how to get right with God. Kung mag-backslide or how I say, makaplagan nimo ang imong kaugalingon nga nag-backslide na, unsaon pagbalik sa Dios, unsaon pagmatarong uban sa Dios, pag-usab. It's one of the simplest outlines I've ever preached. I've got a three-point outline tonight. Each point is only one word. And I'm going to give you all three words right now. Are you ready? Here's the sermon tonight. The whole sermon can be explained in three words. Ready? Think, turn, hurry. Huna-huna ah. What is it liso? Liso ah? Iliso? Unsa man? Ha? Pagliso? So let's go with the pag form. Pag huna-huna, pagliso, pagdali. Di ba? Pag huna-huna, pagliso, pagdali. Think, turn, hurry. Say that with me in English. Ready? Here we go. Think, turn, hurry. Balik na. Think, turn, hurry. One more time. Think, turn, hurry. That is how you get right with God. Kanang paagi nga ikaw magamatarong uban sa Diyos, think, turn, hurry. That's how you do it. That's how you come back to God. Say it with me. Here we go. Think, turn, hurry. When this sermon's over, you are going to know those three words unless you go to sleep. Do not do that. Kung ikaw maka-realize nga ikaw I would say, nga padulong ka sa sayop nga direction. When you realize you're going the wrong direction in your life and makasabot na ka, this is not right. What do you need to do? Answer me now, what do you need to do? Think, turn, hurry. Kung ganahan jud ka magmatarong uban sa Diyos, what do you need to do? Think, turn, hurry. You listen to your pastor tonight, paminaw nako. If you are not right with God, meaning your heart and God's heart are close. Kung dili ka matarong sa Diyos, karong dili suod ka sa Diyos, basin nailayo gyud gamay, ka layo dako gikan sa Diyos. If you're not right with God, you can get right with God if you're willing to think, turn, hurry. Let's look tonight at our text verse, Psalm chapter 119. Let's start at verse 59. Psalm 119, verse 59. Kung naa na, say amen. "I thought on my ways and turned my feet unto thy testimony." "Akong gihunahuna ang akong mga dalan o gipaliso ang akong mga tiil ngadto sa imong mga pagpamatuod." Nagastorya ta karon kabahin sa pagmatarong uban sa Diyos. Getting right with God. Number one, if you want to get right with God, you must think. Kinahanglan ka maghunahuna. Si David nagingon, "I thought on my ways." Akong gihunahuna ang akong mga dalan. You listen me very carefully. Ang unang lakang sa pagmatarong uban sa Diyos, ang unang matang sa pagbalik sa Diyos, maong paghunahuna. If you never stop to think about the direction of your life, you will never make a decision to turn. Sabtan niyo kana? Kung dili jud ka mag-stop, maghunahuna ka ba sa padulngan sa imong kinabuhi, di ka maglanta, maghunahuna. Di ko ganahan moabot didto. Kinahanglan ko magliso. Kung dili ka maghunahuna, dili jud ka magliso. Dili jud ka mag-change sa imong padulngan. Dili jud ka what's the word, magtuyok kung mobalik sa Diyos. That is why the devil works so hard in 2022 to stop people from thinking. Did you know the devil doesn't want you to think? Look at the entertainment of the world. Ang tanan lingaw-lingaw sa kalibutan ay usa ka katuyuan ra. Walay hunahuna. Think about it. Lingaw-lingaw ra, feels good, pero walay hunahuna. No one has ever turned from sin to righteousness without first stopping to think about their life. Walay tao suka nagliso gikan sa sala ngadto sa pagkamatarong kung wala sila nag-stop ug naghunahuna kabahin sa padulngan sa ilang kinabuhi. And the devil knows that. Ang yawa nakabalo niana. Ang yawa kabalo kung walay tao, ang tao dili maghunahuna, dili siya mag-change sa iyang direction, magpadayon siya. Listen, following the devil's path for your life is the natural, easy, thoughtless way to go. Kung dili ka maghunahuna, sayon kayo, just padayon lang dire. The devil knows you will not do right if you don't think. That is why everything in the world works against thinking. Kanang rason nga, you ever notice people who listen to worldly music, it's always really loud? You ever notice that? You ever hear a concert that was quiet? Nakadungog ka sa rock concert nga hinay, kinsa mag-videoke? Hilang hilom gyud, hinay kayo. Nobody. Kanang videoke. Tinuod ba? I don't understand videoke. Ngano man ikaw ganahan magbalik ta sa tibok neighborhood nga maot gyud imong tingog? You can't think when the music is pounding. Boom, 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 boom. Dili makahuna-huna. Try to study with rock music pounding. Kaya? Mm-mm. Mm-mm. The devil's goal is to stop you from thinking. Ha, that's why the devil loves Mobile Legend. Did you hear what I just said? Ang yawa na higugma sa Mobile Legend. Nga naman, walay hunahuna. Walay hunahuna. You ever try to talk to somebody who spends lots of time on Mobile Legend? Sorry, buto sila. They are incapable of logical. Try to witness to somebody who spends 6 or 7 hours a day playing Mobile Legends. Sulay ang pag-share kanila. Their mind is numb. What's something numb? Walay pagbati. What is it? Na? Naminhon? Naminhon? Hon? Hood? Naminhood? Naminhood. Watch now. Think about it. What else in the world turns off your brain? How about alcohol and drugs? Kung mag-inom ka, unsang rasong tamang inom? Aron dali maghunahuna kabahin sa ilang mga problema. Maglingaw-lingaw gamay ra. Di ba? It's all about not thinking. Gambling, same way. Have you ever tried to witness to a group of people gambling? Nagsulay ba ka magsangya sa mga tao nagsugaw? I almost said sagot. Sugaw? You ever done that? It doesn't matter kung mahjong, I lost the word, sabong, sabong, mahjong, sabong, marbles, spiders, doesn't matter, cards. Pareho man, try to talk to them. Diba? Their entire, watch, their mind is controlled by the game. You know? Why? The devil doesn't want you to think. The devil doesn't want you to think. By the way, Did you know a screen has the exact same power? Whether it's a computer screen or a phone screen or an iPad, a screen can control your entire thought life. Hey, listen. I've seen some recent articles talking about people who play video games and how some people say that the people who actually play video games, it's actually good for their brain. They are lying. It is a lie. Pushing buttons as fast as you can is not mental exercise. It's thumb exercise. You have strong athletic thumbs. Athletic kaayo sa mga thumbs! Dali kapoy sa legs. Dali maka-play sa basketball. Pero athletic gyud sa thumbs. Dali gyud ang iyang mata maglantaw diri-diri. But a screen, watch now, a screen has the power to completely control your mind. Can I show it to you? Facebook, Mobile Legends, YouTube, Instagram, you name it, it can control your mind, and that's exactly what the devil wants. He doesn't want you thinking. He doesn't want your life to be quiet. Tungod basin kung maghilom ka. Kung naay panahon sa tinuod kalinaw, walay noise, walay rock music, walay higala duol, walay screen, walay noise, basin makadungog ka sa tingog sa Diyos. And he doesn't want you to think. Watch now. Dancing or pornography both have the same power to control your mind. Why dancing and pornography? Tungod silang duha naay pareho nga problema, lust. O ang pagpangibog mag-control sa imong hunahuna. I remember, naa ko didto sa US, Bible College pa ko. Nagsulay ko, nag-share sa lalaki. Oh, just, now the strength, good shot. I mean, I'm trying to share the gospel with him, but he's just, I'd ask him a question. What? You ever witness somebody like that? Just dili maka-focus? Like, what's wrong with this guy? I mean, dili siya hubog, pero ang iyang hunahuna, just, like, ah! Dayon ang babae niagi. Kini ang gibuhat, siya niagi. I realized his problem. Gikontrola siya sa pagpangibog. He couldn't focus on his need for salvation because of his intense sexual desire. You listen? Dancing, pornography, dirty movies, they all have the same power to control your mind. If all you're thinking about is, I want to watch that next movie, it controls your thoughts. How about this one? Having a crush can do the exact same thing. Now, don't misunderstand me. Ang attraction, ang pagdani ngadto sa babae kung lalaki ka, or ngadto sa lalaki kung babae ka. There's nothing wrong with an attraction, but if you're not careful, it can control your mind. O maglingkod ka sa simbahan, maminaw sa pagwali, pero dili maminaw gyud tungod naghunahuna ka ba sa imong crush. Maglingkod didto, mag-answer. Then all of a sudden, you realize, 30 minutes nilabay, wala ka nagsulat bisan unsa sa imong module. Nag daydream lang, ipangandoy nimo ang imong crush na. Nangandoy ka kabahin sa imong crush. I said, nangandoy, di ba? I'm simply saying, it is not an accident in our world that the entertainment is designed to stop thinking. Ang entertainment niining kalibutan ang gi-design, gituyo, giplano nga magpugong kanato gikan sa hunahuna. Ang yawa dili ganahan ikaw maghunahuna tungod kung ikaw maghunahuna, basin ikaw mag-realize nga sayop ang imong padulngan ug basin ikaw magliso mobalik sa Dios. So how does the devil fight against people getting right with God? He tries to stop us from thinking. Ayaw mo basa mong Biblia? Ang taong Facebook lang. Come on now! Ayaw mo ampo! Bista sa imong silingan, lingkod ra sa ilang sala, magbantay sa ilang TV. Don't think, listen to the music. When I was in high school and junior high, probably in that area, anywhere, junior high, high school, somewhere in there, I went through a phase where I listened to Christian music all the time. I mean, I got up in the more and turned it on, hit play. I'm not talking about worldly music. Wala ko nag-istorya kabahin sa CCM, it was all godly Christian music. Diyos nga music, walay kalibutanhon, but all the time. I had a little tape player, battery man, so I could carry it with me aron sige-sige maminaw sa kalibutan, sige-sige maminaw sa Kristohano nga music all the time. When I laid down to go to bed at night, I turned on the music. Fell asleep, naminaw sa music. Mata sa buntag, diretso, mag-on gyapon. You know why? I was backslidden and I knew it. Layo ko gikan sa Diyos, o dili ko ganahan makadungog sa iyang tingog. I wasn't reading my Bible, I wasn't walking with God the way I should. And so I had to have noise all the time. You listen to me very carefully. If you get nervous when it's quiet, you have a spiritual problem. Something, what is nervous? Nervioso? Or is that just a joke? Is that really a word? Nervioso, is that really a word or joke lang? So kung mag-nervyoso ka, diya sa panahon sa paghilom, naa kay problema nga espirituhano. People who need noise all the time are not right with God. Kung dili ka comfortable, tungod, kung walay kauban, nervous na ka, you're not right with God. Because God says, "Be still and know that I am God." Let me read that in the sign. I got it in these notes somewhere. I don't know where. There it is. Paghilom o hibaloi nga ako Diyos. God says, "Be still." The devil says, "Stay busy. Noise, fun, lingaw, lingaw. Sige, sige, maminaw. Sige, sige, maglantaw. Sige, sige, magbantay. Don't be quiet." God says, "Be quiet." Hilom. Paghilom. Shut off your cell phone. Palong ang Facebook. Palong ang music. Bisan Kristohano ang music. Palong ang music. Why? So you can think. Aron ikaw pwede maghuna-huna. Dili jud ka maghimo sa maya mga decisions sa imong kinabuhi hangtod ikaw makakat-on na mahimong quiet. You will never make good decisions in your Christian life until you learn to be silent, so you can think and so God can speak to your heart. That's the reason many people try to avoid church, maglikay-likay sa simbahan. Dili sila ganan maghuna-huna kabayan sa ilang kinabuhi. Kabalo sila nga sayo pang padulngan, dili sila ganan maghuna-huna kabayan sa umaabot, mag-focus ko sa lingaw-lingaw karon lang. Dili ganahan maghuna-huna kabayan sa kinatumyan sa ilang dalan, karon lang ang huna-huna. Ihuna-huna nako. They don't want to think, but listen, preaching is God's favorite method to make us think. Ang pagwali, maong favorite paagi sa Diyos nga magbugos kanato nga maghunuhuna kabahin sa atong padulngan. Turn with me to Proverbs chapter 4 verse 26. Proverbs chapter 4 verse 26. Proverbs chapter 4 verse 26. Kung naa na, say amen? Amen. Ponder the path of thy feet, and let all thy ways be established. Ponder, he translate, hinuktuki. Hinuktok. Is that tutok? Is that the root word tutok? Stare at? Hinuktuki? I'm not sure. Duol-duol. Basin naay connection. Hinuktuki ang agianan sa imong mga tiil ug itugot nga tanan nimong mga dalan nga mapahimutang. Nagduha-duha ko kabahin sa hinuktok. Pero nakasabot ko sa pulong "ponder." The word "ponder" just means look at it and think. That's all it means. Tanaw ug hunahuna. Ponder. And what does God command us to think about? He says, "Ponder the path of thy feet." Hunahuna or paghunahuna, kabahin sa dalan sa imong tiil. What does that mean? He's saying, look, your path is going somewhere. Where are you going? Kung ikaw magsunod niini nga dalan, asa ka moabot sa katapusan? Saktong grammar? Asa ka moabot sa katapusan? Unsang kinatumyan sa imong dalan? Oh, basing lingaw-lingaw karon, pero unsang kinatumyan? Tungod kung ikaw magstay sa dalan, moabot ka sa katapusan. Sa kinatumyan. Did you know you can't stop the passing of time? Dili ka makastop sa panahon. Ang panahon mo labay gihapon. Ikaw maghuna, "Well, kini akong dalan, pero dili ko moabot didto." No, padayon. Padayon gihapon ang panahon. Time continues. You can't stop it. And you will reach the end if you don't turn around. And God says, look at the path and ask yourself a question. Where am I going? Hey, mga young people, mga batanon, tanaw ang imong dalan, asa ka paingon? Mga hamtong, tanaw ang imong dalan, asa ka paingon? Unsang kinatumyan? Who cares? Unsang nga naman English, English. Who cares about the fun today if the end is destruction? The devil says, "Don't think, just have fun." God says, "Stop, look at your path. Asa man ka padulong?" Can I ask you a simple question tonight? Are you on the path of God's will for your life? Ana ba ka diya sa dalan sa kabubut-on sa Diyos para sa imong kinabuhi? David said, "I thought on my ways." Akong gihunahuna ang akong mga dalan. Are you on the path of God's will? Are you doing what you know is right in your personal life? And if you are not, have you ever stopped and asked yourself, "Where am I going? Asa ko padulong karon?" Kung ikaw, naminaw sa kalibutan, hununod nga music, where do you think that's going to take you? Ang dalan sa kalibutan nga music, asa padulong? Kung ikaw mag inom-unom, usahay ra, just a shot here, a shot here, where do you think that's going to take you? Asa ka na padulong? Ako mosulti nimo, padulong sa pagkahubog, or how do you say, pagkahubog? Palahubog is a drunk. Pagkapalahubog, kana. Drunkenness. You listen to me, no one can only drink a little. It's taking you the wrong way. Okay, let's go a little simpler, a little closer to home. Kung ikaw, sige, sige, maglaktaw sa pagbasa ng Biblia, sa pagampo, where do you think you're going? Are you listening? Kung dili ka magbasa sa Biblia, dili ka faithful sa pagbasa sa Biblia, ka naghunahuna, "Dili importante para nako ang pagbasa sa Biblia," where do you think you're going? Asa ka padulong? Are you listening? Kung ikaw, sige, sige, magtanaw, hugaw, diya sa imong cellphone o diya sa television, asa ka padulong? God says, "Ponder the path of your feet." David said, "I thought on my ways." Let me tell you, look right here, look right here. Some people don't like coming to church because when the pastor preaches, it makes them think, and they don't want to think. Ganahan ra magpadayon sa ilang kaugalingong dalan. Ayaw mosulti nako nga naay problema sa kinatumyan. I don't want to hear about the problem at the end. I just want to keep having fun today. Well, that's stupid. Don't tell me I have cancer. I just want to have fun today. Yeah, basin mamatay sunod tuig, pero malipay karon. Isn't that the same thinking? Don't make me uncomfortable. Ayaw mosulti nako sa kamatuoran. It bothers me when I preach and I can tell people are trying not to listen. Let me tell you a preacher's secret. When people do that, I preach louder. If you're looking at the floor, I'm going to preach louder. Naay mga tao, maghonghong. I understand everybody talks a little bit in church. But sometimes when people talk all the time in church, let me tell you what that means. They're trying not to listen. Ngano man, dili sila ganahan maghunahuna. God says, think. If you want to be right, I want to just ask you, do you want to be right with God? Are you willing to think? Somebody remind me, what was number two? Think, turn. Think, turn. Look at me, if you would, again at verse 59 in your Bible. Psalm 119, verse 59. I spit on my microphone. So sorry. Psalm 119, verse 59. Mao na, say amen? Okay, we'll try that again. Mao na, say amen? Here we go. I thought on my ways, watch, and turned my feet unto thy testimonies. Akong gihunhuna ang akong mga dalan, ug gipaliso ang akong mga tiil ngadto sa imong mga pagpamatuod. If you stop and think and all of a sudden you realize, mag-realize na ka, sayop ang akong padulngan. Wala ko nagasunod sa sugo sa Diyos. I'm going the wrong way. It's really simple. Turn around and go the other direction. Turn! Pagliso! Tuyok na! Change directions! I forget what day it was. Nalimot ko unsang adlaw karong semana naka adto ko sa property, naglantaw ko sa property. You remember this time? I forget what day it was. Nalimot gyud. Was what? Was it Wednesday? I don't know. Shh, ako kabalo. Shh. Kaya niadto ko sa property. But I went to the property every day this week, so I don't remember which one. Nagikan ko sa property. Nagplano ko mobalik diri sa simbahan. Pero samtang akong nagmotor, I'm always thinking all the time. I think when I'm sleeping sometimes. No joke. Last week, one night, I fell asleep translating a song, and I woke up with the solution in my mind, sat up, put it in my phone. No joke. I even think when I'm sleeping. I was driving, I started thinking about something. You know how sometimes you just drive by habit? Walay hunahuna, just, you're thinking about something, naghunahuna ka ba sa laing butang, nag-driving lang. Sa kalit lang, I snapped out of it and I realized, I'm almost home. Nagsulay ko mo ani diri sa simbahan, naggikan sa lawaan, hapit na ko niabot sa balay. I was at the crossing, ang Palaran crossing. Kani, padulong sa Palaran, akong balay nasa unahan sa left, na sa Saging House. No, son. Where am I going? I did the same thing yesterday. I drove past the church, started going home. I said, "Pastor Mike, what did you do when you realized at the end, nagisbot na ka, oh, sayop akong padulungan"? I turned around. And I drove back to the place I was supposed to be. Do you know what you do when you realize naa kay sayop sa imong padulungan? When you realize, "Oh, nasayop ko and I've been going the wrong way"? Do you know what you do? You turn around and go back. It really is that simple. Simple kaayo. Kung ikaw mag-stop, maghunahuna, mag-realize ka, sayop imong padulngan, tuyok na lang. Okay, let's make it simple. If you have not been reading your Bible, Turn around and start reading your Bible. Kung kulang ang pagbasa sa Biblia, tuyok na lang! Pag-start na magbasa sa Biblia. Kung kulang ang imong pagampo, o basin walay pagampo. It's amazing how we as Christians think we can succeed without God's help. How dumb is that? Sa gahapon, nag-soul winning me. Ako si Ma'am Ruth, nakabisita sa akong silingan. Ug nag-share ko sa anak sa akong silingan, 28 years old na siya. Ug siya iyang uyab na didto sa front yard. Si, hold on, Sheena, ug iyang uyab si Prince. Silang duwa friendly kayo. Nagsulod mi sa sila, nag-invite kami, nagsulod. I was a little nervous. When you go to visit people you know, you're a little more nervous, we're not sure. Because you don't have to introduce yourself. They already know you. And they live right next to me, so they know us. We can't see them, but we hear each other all the time. They invited us in. Very friendly. I started witnessing to them. They invited us to sit down. We sat down. We started going through the gospel. Nag-share ko kanila, kabahin sa kaluwasan. Si Sheena na, naminaw, interesado jud siya. O si Prince, interesado siya. O nakakita ko nga, naay conviction. Ang Diyos nagduot kaniya. I could see it in his eyes. But I could also see naay hesitation, naay duwa-duwa. Got all the way to the end, I said, "Would you like," no, I asked, I said, naa diri sa kung kamo, tawag ni Jesus karon, kamong duwa maluwas. I said, "Nagatuo ba ka niya?" Niya ang panahon na nag-study ko sa Bisaya, wa ko kabalo, maayo gyud ilang English. Pwede ko nag-English, nag-nosebleed ko, walay rason. I asked, I said, "Nagatuo ba ka, kanang sa Diyos, ang Ginoo ba ka kung di gyud? Nagatuo ba ka sa iyang saan?" O si Sheena, "Oh, tuo." I said, "Prince?" He said, "Well, actually, I'm an atheist." "Really? Atheist ba ka?" I said, "Well, okay." I said, "Maybe we can talk about that later." I said, "But do you mind if I finish with Sheena?" He said, "No, go ahead." So si Sheena naluwas. Dayon, nag-start ko, nag-story ni Prince. Now I'm trying to remember what I was going to talk about with that story ni Prince. Hold on, let me look here. I can't remember why I'm telling the story. Nalimot gyud. Unsang labot sa akong pagtahi karon. We're talking about prayer. Ah. Can you imagine living a life of not believing in God? Maka-imagine ba ka niya na unsa imong buhaton diha sa panahon sa kalisod? Dili makaampo, wala ka nagatuo sa Diyos. Now, Prince was a nice guy, and he's willing to talk, and we'll talk again. Here's what he said to me. He said, "I'm willing to be convinced." I said, "Okay." I said, "I can deal with that." But can you imagine a life without prayer? A life of atheism, walay pagampo? Can you imagine Sophia going to surgery and we have no one to pray to? We just kind of, naglaom ko. Can you imagine that? But you know what the truth is? Many Christians live like atheists. Are you listening, ba? Daghang mga Kristohanon magkinabuhi sama sa mga atheists. Daghang adlaw magsunod, walay pagampo. We go days and days. We only pray when we think, "Oh, naay akong problema." We need God's help every day. Nga naman kita magdusod sa atong mga pamilya tungod kulang ang pagampo. Because we don't really believe we need God. Wala ta nagatuo nga kinahanglan jud ta sa Diyos. Hangtod naay dakong problema. Kumusta imong pagampo? "Pastor Mike, wala. Naglusod ko, wala ko nagampo." I have a simple solution. Think and turn. Tuyok na! You can start praying today! Kung dali ka faithful sa simbahan, sige-sige mag-absent or usahay, turn around, be faithful. Kung dali ka faithful sa paghatag sa imong tithe, 10%, magkwenta ka sa imong increase, gikan sa Diyos, maghatag sa imong tithe, unsang kinahanglan? Pagliso, pag-turn na. Are you listening, Beth? Makes me nervous when people don't listen. Listen. If you haven't been faithful in your soul winning, dali faithful sa pagsangya. Unsa kinahanglan? Pagliso na lang. Kung naminaw ka sa kalibutan nga music, unsa kinahanglan? Pagtuyok na. If you've been wasting your life on a screen, what should you do? Turn around! Listen, if you're addicted to Facebook, be honest. Facebook is a more dangerous addiction than most of the things we call vices because we don't admit it. Let me tell you something. If you spend hours on Facebook every day, you're an addict. Gikontrola na ang imong kinabuhi pinaagi sa social media. Your whole life is about pila ka tawo nag-like sa akong post. Okay. Some of you, listen, some of you, the best thing you could do in your entire Christian life would be delete your Facebook account. And some of you have. Say, "Pastor Mike, I don't want to do that." You need to do what Gillette did. She came to me last month. She said, "Pastor Mike, I feel like I need to take some time off of Facebook, pero kung ako mag-decision lang ako Raisa, mubalik ko gyapon." She said, "Change my password. Don't tell me what it is." Well, ako nag-change sa iyang password. 30 days kapin, I think 34, 35 days. Wala siya naggamit sa Facebook. Nalingaw gyud ko sa iyang account. I'm just kidding. I did not touch her account. Some of you ought to do that. You say, "You know what? I'm struggling with my social media." Go to somebody you trust. It does not have to be me. I don't have time to deal with everyone's Facebook, okay? But go to somebody you trust and say, "Would you change my Facebook account and don't tell me for about a month? Give me time. Look at me. Give me time to get my walk with God right. Hatagi ko og panahon na makaayo ko." Can I use "makaayo" for that? Makaayo ko sa akong paglakaw sa Diyos. Because I'm not walking with God like I should, and because of that, naglisod ko sa matag area sa akong kinabuhi, and the real problem is social media. Now you know, I use social media. I don't think social media is sin, but I do think it's addictive. O kung ganahan ka magsaway sa mga batanon na lalaki nga mag-waste sa ilang kinabuhi diha sa Mobile Legion, I would like to ask, unsang kalahinan sa Mobile Legion ug Facebook? Unsa ang pulo sa Facebook? Come on. What benefit, what spiritual benefit comes from your time on Facebook? Then it is, if you cannot tell me that, then there's no difference from that and Mobile Legion. Think and turn. Think and turn. But that's not all. We now come to my favorite point. Somebody tell me, what's the third point? Hurry. Say it with me. Think, turn, hurry. Say it again. Think, turn, hurry. Again. Think, turn, hurry. Look at verse 60. Most of the time, as a Christian, I say wait. Be patient. Kinahanglan tawag pasensya. But look at verse 30, verse 60. Psalm 119, verse 60. Kung naa na, say amen. Amen. I made haste and delayed not to keep thy commandments. Ako midali ug wala milangan sa pagbantay sa imong kasuguan. And right here, makita nato ang tinuod problema para sa daghang Kristohano. Daghang Kristohanan, mo apil sa simbahan, maminaw sa pagwali, maghunahuna sila, "Oh, tinuod, sayop akong padulngan, naglisod ko sa akong paglakaw man sa Diyos, wala ko nagbasa sa Biblia, nagapil ko sa kalibutan nga mga lingaw-lingaw, I'm doing things I shouldn't do, o kinahanglan ko magliso, dayon, ang pastor maghuman sa pagwali, o ikaw mo ni Ginoo, sorry kayo, mag-change ko, I'm gonna turn, I'm gonna do right." Pero dili karon. Sunod na lang. Isn't that the real problem? Kitang tanan nagplano mo sunod sa Ginoo pero dili karon. Mag-stop ko sa akong Addiction sa Facebook, pero dili karon. Mubasa ko sa Biblia. Mag-start ko Facebook gyapon. Mga na mubasa ko sa Biblia. Pero dili karong gabi. Karong gabi mag-Facebook gyapon. Mag-stop ko sa akong hugang nga mga movies. Pero naa pay isa, ganahan jud ko mokita. Can I explain something to you? You will never see every worldly movie that your wicked flesh desires to see. Tungod ang yawa, makasiguro. Can I say that? He will make sure. The devil will make sure. Kanunay, naa pay isa, wala pa nakita nimo, ganahan ka mokita. Are you listening? If you're watching movies in your house, and you would be embarrassed if the pastor found out about it, you know they're wrong then, don't you? Kung ikaw magbantay sa mga movie, o kabalo, o kung ang pastor makakaton, kung ako magsulod, "Ay, maayong hapon, oh, pastor, oh." Kabalo ka daan nga sayop, kabalo ka daan nga sala. Our problem is we always think, "Well, I'll do it next week." No, you won't. You have to do it today. David said, "I made haste." If you want to get right with God, you have to hurry. Do it now! Karon! Daghang Kristohanon, maghimo sa decision, "Oh, magtuyo ko, magbuhat ko sa sakto." Ugma na lang. Nagplano sila mag-start sa pagbasa sa Biblia, pero dili karon. Nagplano sila mahimong faithful sa simbahan, pero dili karon simana. Nagplano sila maghatag sa ilang mga tithe as soon as mas stable ang ilang financial. Kung mas mayo ka, apiki karon, pero kung mas mayo akong financial, mag-start ko maghatag sa akong tithe. Nagplano sila mahimong soul winner, pero dili karon simana. Naa pay lain nga mas importante karon simana. Nagplano sila mo buhit sa ilang kalibutanhong music, pero dili karon, kung malingaw pa, gamay, gamay pa, just a little bit longer. They plan to stop watching dirty movies, but just one more, kanang tanawon nila. They plan to become a better husband or a better wife, but not today. They plan to become more involved, like I build jud sa mga ministries sa simbahan, pero dili karon tungod busy pa man ko. Let me explain something to you. You will always be busy. The devil will make sure. I lost my pen. Watch now. Daghang mga Kristohano nagplano magmatarong ba sa Diyos, pero dili karon. And you listen to me, 20 years gikan karon, nagplano pa sila. Do you know what the problem is? Tomorrow never actually gets here. Ang ugma at dili jud moabot. Tungod sa ugma, today na lang. Are you listening? Did you know you can only serve God today? You can't serve God tomorrow. You can only serve God today. Magabasa ka sa Biblia, karon lang, walay laing adlaw. Because today is the only day you have. Yesterday is gone and tomorrow's not here yet. And when you get to tomorrow, today not. Am I making sense to you? But don't we keep saying, "Ugma na lang. I'll read my Bible tomorrow. I'll pray tomorrow. I'll be a good husband tomorrow. I'll be a good wife tomorrow. I'll be a soul winner tomorrow. Ako matag sa akong tithe next week." Kung mausig ang imong tibok kinabuhi, mubot ka sa imong pagkatigulang, sa imong old age. Kung ikaw maglantaw balik sa imong kinabuhi, magsulti ka, "Nag-waste gyud ko sa akong kinabuhi. Samtang naglangan ko." Naglangan kabahin sa pagbasa sa Biblia. Naglangan kabahin sa pagampo. Naglangan kabahin sa soul winning. Samtang ang kalibutan padulong sa impyerno, maglangan ta. AJ, stop playing. Unsa pagkadugay maglangan ta? When are we going to get serious about God? Turn. Hurry. Today! Karon man! Get right with God. Why don't you stop making excuses? Undang yung mga alibi. And get right with God. Truly right with God. Stop blaming other people. Magbaso sa uban, sama sa Adam ug si Eve diya sa garden. "God, wala ko, ang kasayop nako tungod sa babae, ikaw nihatag niya kanako. Dili tungod nako, ang serpent, ang biting naglimbong kanako." Stop blaming other people. Take responsibility. What is that? Dawatang ang responsibilidad? Can I say that? Dawatang responsibilidad. Sometimes I wonder, what excuse will you give God when you stand before Jesus Christ? "Wala ko nagsimba tungod sa." Unsang rason dawaton niya? Siya nga namatay, nag-antos sa cross para kanato, unsa ang katarongan nga dawaton niya? "Wala ko nagsulti sa laing kabahin. Kabalo ko. Ikaw naghatag nako sa regalo ang kinungulay katapusan. Pero wala ko nag-share sa uban tungod kapoy ko. Busy ko." Do you really think God will accept that excuse? How about this one? "Ulaw ko." Hey, young people, mga patano, unsang alibi ihatag nimo sa Diyos nga wala ka nagbasa sa Biblia? Dako ang imong time. Uban ninyo modules gihapon, wala pa nag face to face. Unsa imong alibi nga wala ka nagbasa sa Biblia karon, gahapon, 2 ka adlaw nilabay, 3 ka adlaw? Unsa imong alibi nga imong ihatag sa Diyos? "Oh Lord, I wanted to do fun things." Oh. Do you think God's gonna, "Oh Lord, I really loved Facebook more than I loved you. Nagugma ko sa Facebook, labaw kanimo." We're talking about how to get right with God. Think. Can I ask you a question? Ang imong dalan karon sa padulong. Nagbaliwala ka sa pulong sa Diyos. Dili mo basa sa Biblia? Dili magampo? Ask you a question. If you don't walk with God during the week, unsang galain ang kanimo, ang kalibutan nga palibot nimo? And really, what's the difference? "Well, I go to church." So do the Catholics. Well, I'm a Baptist." So? Dayon? Kung ang imong simbahan dili mag-change sa imong pagkinabuhi, unsang pulos? When you stand before Jesus Christ, what excuse are you going to give for your disobedience? "I know, Jesus, I know what you said, but." Yeah, go ahead, tell me. Unsay mong isulti kaniya? Wala. Kini ra. Sorry, Ginoo. Nagpakyas ko kanimo. That's all you can say. "I was selfish, I was lazy, I was disobedient, I wanted to live for pleasure," whatever the reason, all you'll really be able to say is, "I'm sorry. I failed you." But that's not required. You can turn and start walking with God. You can turn and be a soul winner. You can turn and be faithful to church. Makaliso ka. Liso, di ba? Mas was naman. Makaliso man ka. It's a choice. Where you going? Sa kapadulong. If it's not God's way, turn around and do it now. Karon man. Karon. Get right with God tonight. How to get right with God. Man, that sounds like such an easy sermon. Think, turn, hurry. Ayaw maghula hangtod ugma, karon man. Do right. When every head bowed, every eye closed.